Dapat, dapat. Ini kosong nih, kosong. Kenapa, Master? Naik apa? Nah, simpul apa? Simpul saya tak coba. Nah, ini pas, Master, langsung lulus. Nampak tadi, Mas Kristus. Nah, ini bahasa, nak? Sebenarnya lulus, ini pas tadi, ya, mau Mas Kristus. Sebenarnya lulus. Sebenarnya lulus. Nampak tadi, Tuhan, ya. Nampak tadi, ya. Mau bahasa Jesus Christ? Okay. Yes, saya mau bahasa. Actually, ngayon yung mga pinangga, no? Kanang Daniel 2, dinhi sa gitawag na to og ang bato. Okay? Ang mga Davidian, maisgot ko Davidian, ha? Kay mo man ay doktrina sa Davidian. Pero kung maging mong Davidian ka, ha? Dili mga Davidian, di ba? Ato? Ha? Pero nakadungog ka sa doktrina sa Davidian. Paano mo po, ganun na mong tanong ka kay nakadungog ka? Ang Davidian, nagunahuna na ang bato nga naas Daniel 2, mao ang 144,000. Ang iya sa 70 Adventist, ang bato mao si Kristo. Asa ang duol na interpretation sa Bible? Duol ang bato nga mao si Kristo. In the first place, walay mabasa puroton ni mong Biblia nga ang bato mao ang 144,000. Pero naa tay mabasa nga ang bato mao si Kristo. Unang Korinto 10:4. Okay? Nagingon ang unang Korinto 10:4. Mato pa niya, o silang tanan na nagpanginom gikan sa maurang usa ka espirituhanong ilimnon kay sila na nagpanginom man gikan sa bato nga minunot kanila og ang maong bato mao si Kristo. Og ang maong bato mao si Kristo. Nabasa ba nga ang bato mao si Kristo? Yes, nabasa. Mabasa ba nga ang bato mao 144,000? Dili mabasa. Wala. Ang bato ba sa naay mabasa nga ang bato si Kristo. Katong bato nga imong gignon nga mao ang tao, duha mo guna ka Greek word. Ang isa ka Greek word is Petra. Ang word nga Petra, bato, nag-refer kang Kristo. Wala na ilain. Ang isa ka bato, Petros. Ang word nga Petros, it's a feeble stone. Ang imong ikutlo karon sa kang Pedro nga sinulatan, feeble stone, Petros, dili Petra. Sunod pa matana. Dito yung sabihin Diyos, dito yung sabihin Diyos sa focus. Kanang... Asa pa man ay kamukuha ang versikulo nga ang bato mao ang tao? Di ba sa New Testament ra? Kay wala na sa Old Testament. Tama? Okay. So sa ato pa, kay ako naman gitubag na naas New Testament, dagan na lang kagbalik sa Daniel 2. Wala na. Wala na. Wala ka mo. Dito sa buti. Di ba? Sa paano si Kristo mo balik, dito sa buti. Okay. How to recognize na si Kristo bigan sa bukid? Okay. Niya, naguna-una doon ka bukid na dinis yuta. Muna yung muna-una, bukid sa yuta. Dili na bukid sa yuta. Atong basahon ha. Ang una-una sa ubang Davidian, na ang bukid diha, mao ang bukid dili sa yuta. Dili na bukid sa yuta, nasayop ang Davidian. In the first place, walay mabasa diri nga bukid ni sa yuta. Okay? Pero atong mapamatud-an nga di na bukid sa yuta nganuman basahon ako. Okay? Daniel kapitulo 2. Okay? Versikulo 45. Sanglit
ingon sa imong nakita na gikan sa usa ka bukid gisapsap nga walay kamot ang usa ka bato. Gisapsap nga walay kamot. Asa ka kakitag bukid nga wala malakti sa tao? Tanan bukid ron nalaktan na sa tao. Laktan gani Mount Ararat na pwedeng tugnawa dito. Uya dini kay wala may kamot sa tao. So kining bukira dili dining yutaa kay naa may kamot involved sa tao. Dili na sayop ang dabijan kay ilang gi-credit dini sa yuta nga walay bukid nga wa malakti sa tao. So therefore naay kamot nga involved. Kini walay kamot nga involved. Basahon na ko bali. Sanglit ingon sa imong nakita na gikan sa usa ka bukid gisapsap walay kamot ang usa ka bato o kini nakadugmok sa putaw tumbaga yutang kulunon nakaron kay dili man di ay ning yuta ah kini nga bukid asa di ay ni siya gikan. Basa na itong Biblia Hebruanon 12:22. Biblia na itong tabag ha. Elahi man to si Hotep, si Victor Tasi Hotep na founder sa Dabijan. Kay ang iya ato kapitulo baba bersikulo laway. Ang ato mao ang mabasa. 12:22 na yon. Apan kamo managpakaduol na ngadto sa bukid sa Siyon. Unsa mo kira? Bukid sa Siyon o sa lungsod sa Dios nga buhi sa langit nun nga Jerusalem. Asa nga bukid? Langit nun. Dili sa yuta kang yuta na ay kamot nga na-involve. Ang gisgutan sa Daniel 2:45 walay kamot nga na-involve. Therefore, tama ang Hebruanon 2:22 nga na'y bukid nga langit nun. Tama. Sunod, ato pag yun yung gutad-gutaron ang Daniel 2:45. Kaya mawitan nga, tingala ko nga, oh, may David dyan makikshare, ani? Natanawa, ha? Naging undi rin. Sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid, gisapsap nga walay kamot ang usa ka bato. O kining bato, midugmok sa larawan. O sa inaas larawan? Olo bulawan, dughan, silver, ang gitawag og hawak, bronze, ang paa, putaw, ang tiil, putaw, sagol sa yutang kulunon. Olo bulawan, Babylonia, 605 BC up to 538 BC, mabasa sa world history. Dughan, Medo Persia, 538 ngadto sa gitawag og 331. Gisundan ni Alexander the Great ang Gresya 331 up to 333. Now, karon ang larawan gidugmok sa bato nga gisapsap gikan sa bukid nga walay kamot og ang bato mao si Kristo atong tugutan apan dili o yunan ga ang bato mao ang 144,000 gilapdos ang larawan nabungkag ang larawan kinsay naglapdos ang bato nga mao ang 144,000 question nga dili matubag sa Dabijan kay ando juro wa pugin matubag ba ako lang muntugluan aron ipangutan na kay Dabijan di katubag ani. Question, kung ang bato mao ang 144,000 nga mao ang nagsay and cry o ang nagsay and cry mao tong mga Dabijan nga gibasi sa Ezekiel 9. Question, diha na ba ang Dabijan sa panahon ni Nebuchadnezzar? Wala pa, di ba? So dili siya mo'y nagbungkag sa ulo. Diha na ba ang Dabijan sa panahon sa Medo Persia,
sa 538 o 331. Wala pa. Kung ang bato nga mao ang Dabijan 144,000 mo'y nagbungkag sa larawan, diha na ba siya sa panahon sa Gresya? Wala. Maunay problema sa mga Dabijan. Kay naglisod sila og explain niya na. Pero kung ang Adventist pa-explain, diha na ba si Kristo pagkalumpag sa ulo? Yes, si Kristo ang naglumpag. Diha na ba si Kristo sa Mirepresa? Yes, si Kristo ang naglumpag. Sa Gresya? Yes, si Kristo ang naglumpag. Dili ang 144,000 kay wala pa matigom ang 144,000 karon sa doktrina sa mga Dabijan kay nagsige pa silag sigh and cry. Dugay na silag sigh and cry nang hubag na lang ilang mata, wa pagyod matuma ng 144,000. O na, doktrina sa Dabijan. Okay? Next question. Ay, ito ang Dabijan. Ilad na ta anak. Ay, ito ang anak.